Are you with me? Nanganong si Maria man ang gigamit sa Dios? Matod sa Bible, tungod kay siya usa ka putli nga babae. Amen. Siya ang putli nga babae nga nanangkon gikan sa gahom sa Santo Espiritu. Kabalo ba ka nga sadya nga naburos si Maria, nahibulong si Jose, kay nato panahon na sila unta magminyo na. Karon kay nagkaanang magkadako ang tiyan ni Maria. Ingon si Jose nga naburos man ka nga pamay nahitabo nato. Karon pagkatulog nila gipadamgo sa Dios si Jose. Mabasa nimo na sa Matthew chapter 1 ngadto sa chapter 2 na paminaw sa diya nga natulog sila, gipadamgo sa Dios si Jose, giingnan sa Ginoo pinagi sa manulunda nga Jose ayaw kahadlong pagpangasawa ni Maria. Pangasawa siya o ang bata nganli sa Jesus kay luwason niya ang tanan niyang katawan gikan sa ilang mga sala. Kay ang iyang gipanamkon gahom sa Santo Espiritu. Ato palagpakan si Jesus. Muna nga si Mary gitawag sa a blessed woman among all women. Instrumento lang si Maria nga dito matao si Jesus kay ang pinakarason aron ikaw ako lukatunta gikan sa tunglo sa sala. Kaya wala si Jesus nagsakripisyo, kung wala siya namatay sa krus Kalbaryo, ikaw ug ako madamay ta kauban ni taning nga din dito ang atong destinasyon sa linaw nga kalayo. Atong palakpakan si Jesus. Amen. Walay good news na to nga dunay Jesus nga andam sa mupasaylo nato kung kita matinud-anon ta nga maghinulsol kay maunay dakong mensahe sa Bible, mao ang paghinulsol sa atong mga sala o ang pag-angkon ni Jesus o ang pagdawat ni Jesus. Sa John 3:16 matod ni Stephen, gigugma sa Dios ang tibuok kalibutan o tungod ni anak gihatag ang iyang bugtong anak na si Jesus. Kinsay gihatag? Sa Jesus ug ang tanan mo tuon niya dili malaglag. Now paminaw, unsay mahitabo sa di mo tuon? Malaglag. Hallelujah. So karon unsay angay natong buhaton? Karon patandaan, mintras buhi patangtanan, gikinanglan siguraduha gyud nga nakay tinuod nga pagtuo ni Jesus. Amen. Dili lang tungod sa reliyon, nindot man natay reliyon, wala mi nagmatter ana, padayon mo unsa yung reliyon. Ang among advokasya nganong nagwali jud mi nga bisan unsa nga atong reliyon, inyo ana nga reliyon. Ang among advokasya nga dapat karong panahon na seryoso gyud ang atong pag-ila ni Jesus nga siya lang uwa nay lain nga dalan kinabuhi ug ang kamaturan kay di ta kaadto sa langit kung wala sa Jesus sa atong kinabuhi. Unsa may kapuslanan sa atong reliyon pero dili ta seryosong mga lagad ni Jesus. Kung seryoso tang mga lagad ni Jesus, dapat makita o muliwata sa kinaiya ni Jesus kay si Jesus mapasayloon man. Amen. May dugmaon man si Jesus, andam gali si Jesus magpakamatay para nimo. Sa kalibutan, kung walay Jesus ang kinabuhi sa tao, tig-ag kasing-kasing. Gamayng bigil makaigsunan, dako na kayong problema. Sa kalibutan, kung walay Ginoo ang kinabuhi, ang tao madinumtanon, ang tao hinabtunon, ang tao kawatan, ang tao dautan, ang tao adik-adik, ang tao apan gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako kitang tanan sama nako kaniadto nga sige kabuntagan sa usa ka bar tungod kay nalulong ko sa bisyo o kahilayan. Apan miabot ang panahon sama ani nga dunay nagwali sa gugma sa Ginoo ug akong nasabtan nga dunay day Dios na higugma kanako. Makaigsunan sa diyang nasabtan ako nga gihigugma day ko sa Ginoo taliwala sa akong pagkadautan. Dito nagsugod nga mitikang ko sa pagtuo, naginulsul ko, midawat ko ni Jesus sa kinasingkasing og nahibulong ko hinay-hinay giusab sa Ginoo ang akong kinabuhi. Atong palakpakan si Jesus. Ang mga reliyon nato dili garantiya nga muusab nimo. Ang garantiya nga makausab nimo ang imong personal nga relasyon ni Jesus. Amen. Personal nga relasyon
Muna nga gikinanglan ang Bible, kinanglan ang pulong sa Ginoo, kay unsaon nimo pagkaila sa Dios kung inusinti ta siyang pulong. Amen. Dinhi sa pulong sa Ginoo, mailhan nimo kinsa gyud si Jesus. Ang pulong nga Bible means basic instruction before leaving earth. Mga matay man